Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mayong buntag natong tanan. Daigo na usab nato ang Dios nining paghalad nato sa santos nga misa panahon sa Domingo, sa adlaw nga Domingo. Atong ipadangat sa Dios ang atong mga intensyon, ingon man ang atong mga pasalamat sa mga grasya nga atong nadawat. Ug aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios dito sa Kahit sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo.
nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, podero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himuha nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mao man ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitason og dautan, sunugon sama sa dagami. Niadtong adlaw, mga sunog sila og walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas, musubang sama sa adlaw, ug mag-ayo sa mga balatian, sama sa bidlisiw sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Aniyang Ginoo aron maghari sa tauban sa katarong. Awitig pagdaygang Ginoo,
dinuyugan sa alpa. Dinuyugan sa alpa ug sa mananoy nga awi. Inubanan sa mga trumpetang ug sa tingog sa budyo. Pag-awit nga masadiyang atubangan sa hari ang Ginoo. Palanuga ang kadagatan ug ang nagapuno niini. Ang kalibutan ug silang nga nagapuyo niini. Pamapaka ang kasapaan. Pasinggitang nga masadiyang ang kabukiran. Atubangan sa Ginoo kay nagabot siya. Kay nagabot siya aron paghari sa yuta. Magmando siya sa kalibutan uban sa kataharon. Ug sa katawhan uban sayang kaangayan. Aniyang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa kataharon. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Tesalonica. Kay nahibaluan ninyo, nga angay kamong manig-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon, nga wala namo bayri. Hinunua, nagbuhat ug nagbudlay kami sa adlaw ug gabii, aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini, dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo, ayaw pakana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini, kay nakabalita man kami, nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan, o walay laing gihimo, gawa sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami ug nagpasidaan niining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon
ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, o Ginoo. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo. Kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon sa Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin nga nahimutangan niini, ang tanan tumpagon gayud. Magtutudlo nangutana sila, kanus aba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong, kay daghan ang muanhi sa ako ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug moingon usab, miabot na ang panahon, apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok, kun makadungog kamog mga gubat o mga kagubot, kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod magigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinaguga og bilangguon, ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mauunya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon, kay hatagan kamog igsusulti o kaalam nga walay usa sa inyong kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala, ug patio nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay
kay niining paagiha, maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon kong mga pari, katawhan sa Dios, mga magtutuo kang Kristo. Blessed Sunday kanatong tanan. Ang kalendaryo sa simbahan magsugod first Sunday of Advent, unang Domingo sa Adbyento. O matapos kini sa kasaulugan sa fiesta sa Christ the King. Ang kasaulugan sa fiesta sa Christ the King karong tuiga matapos mahitabo sunod simana. Mao nga sa mga pagbasa atong mabantayan, naghisgot kini mahitungod sa end of time, sa katapusan sa panahon. Hinoon, muabot ragayod ang end of time. Not in our time, not in our way, but in God's time and in God's way. Unsaon man nato pagpangandam ang end of time. Kay bisag unsaon nato og pugong sa gusto tag sa dili, muabot ra gayod ang end of time. Adunay sugyot nga makatabang kanato sa pagpangandam. Dunay giingon, begin with the end. Adto pagsugod sa katapusan, unsa may gipasabot niini. Magpuyo sa kinabuhi, nga sama sa kinabuhi at the end of time. Mituo kita, nga adunay kinabuhi, kinabuhing dayon at the end of time. Mao nga makatabang kaayo ang pagpangandam niini. Matawag sa in English og anticipation, atong unhan diha sa pagpangandam ang kinabuhing dayon nga atong gituhuan. Makatabang kayo ang mga pahimangno sa Ebanghelyo karon ni San Lucas. Unang pahimangno, ayaw pagpaulipon, ayaw pagpalingla sa mga butang kalibutanon. Dili nato'y kalimod nga dunay mga maanindot nga mga butang sa kalibutan nga makapadani kanato. Gani ang gihatag nga ehemplo sa Ebanghelyo, ang templo pagkatahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato o sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayon. Mao kini ang end of time. Sa ato ang kasinatian, mga igsoon, dili nato ikalimod
nga ang madanihon kaayo sa atong kinabuhing kalibutanon mao ang kwarta. Dunay miingon nga pait kaayo ang apdo. Apan mas pait ang kanaganing vine nga pertisad na siyang paita. Unya dunay miingon ang pinakapait kuno kun wa kay kwarta. Tinuod pait ang way kwarta. Apan gikinahanglan nga makamao kitang mudala nining maong gasa man ni sa Dios ang kwarta. Gingon nga ang kwarta is a good servant but a dangerous master. Kung magpaulipon kita sa kwarta, nan delikado ang ato ang kinabuhi. Kay ang tanan nining kalibutan lumalabay lamang. Kung kita naulipon sa kwarta, mahitabo gyudayon kining maong mga panghitabo nga korupsyon, kining maong mga paglingla sa katawhan tungod sa gugma sa kwarta, tungod sa pagpaulipon sa kwarta sa bahandi nining kalibutan. Ikaduhang pahimangno sa atong ebanghelyo karon, ayaw pagpailad. Daghan kaayo karong mga balita nga atong mabasa o matanaw diha sa social media. Gani adunay mga gihimo nga kining mitumaw karon nga artificial intelligence nga mahimo ang usa ka tawo pasultion lamang. Inana ang teknolohiya, our advanced technology karong panahona, pasultihon unsay bisan unsay ipasulti. Ayaw dayon og tuo sa mga isulti o ibalita. Nahinomdom ko niadtong mga 1990s man tingali ito. 1990 or 89 batong nahitabo dito sa Ormoc, Leyte. Adunay grabe kayo nga flash flood nga mikalas ug daghan nga mga tao, daghang nga matay adto. Unya gibalita dayon diri sa Cebu nga kadtong nahitabo sa Ormoc, Leyte mahitabo sab dinhi sa Cebu. Aron mapugnan ang maong hitabo, kinahanglan butangan ang mga gate, ang mga pultahan, butangan og higugmaa ang Dios, kahadloki ang Dios. Daghan kayong mga nisanong pod ni ana. Hinuon aduna po'y mga nagbinuang ang gibutang dito sa pultahan. Kahadlok, higugmaa ang kabit, kahadloki ang asawa. Maunay mga nahimo nga binuang. Adtong panahon na wala pa'y cellphone, wala pa ang computer. Samot na karong panahon na. Mahimong daghan kayong mga balita nga dili tinuod. Mao nga mga igsuon, angayan gayud natong paminaon una ang pulong sa Dios nga kining maong mga panghitabo unsay mensahe sa Dios alang kanato. Ang Dios nagpahimangno kanato diha sa mga pulong nga atong nadungog
sa pagpangandam kanunay. Dili lamang tungod kay mahitabo gayod kini, kundili aron ma-anticipate nato ang kinabuhi at the end of time. Bansayon na daan ang ikatulong pahimangno sa atong ebanghelyo karon, ayaw pagpadala sa kabalaka. Mao kini ang usa sa mga giila nga mental illness karong panahona, depression, nga magsugod lamang sa ginagmay nga kabalaka, magsugod lamang sa ginagmay nga kagulanan. Kana ra ba kunong pulong kuanggol? Gikan baya na sa duha ka pulong kuwang sa kaguol. So, kanang igo-igo lang nga mga kaguol. Makuwangan day kaguol, mahimo mantang kuanggol. Mga igsoon, ayaw pagpadala niining maong kabalaka nga musangpot kanato sa kining gitawag og depression. Atong gikasubo kadunay mga igsoon nato nga tungod sa maong giila naman kini nga mental illness nga daw mawad-an na og kadasig sa pagpuyo niining kalibutan. Kini gani giila sa simbahan diha sa pagpadayag sa kaluoy tungod kay ang tao nga mo makadangat niining maong depresyon beyond his or her control. Kini nga maong sakit mahimo nga mahitabo sa tagsa-tagsa kanato kundili kita magbantay, kundili kita mangayo og panabang, ilabi na panabang sa Dios. Ayaw pagpadala sa kabalakan. Ayaw pagpadala sa kahadlok. Matod pa sa usa ka magsusulat si William Barclay, anyone who walks with Christ may lose his life but can never lose his soul. Kung kita uban kang Kristo, mahimo nga madangat kanato ang kalisdanan ug bisan gani kamatayon sa kinabuhing kalibutanon apan adunay kinabuhing dayon nga nagpaabot kanato. Ug mipadayon si William Barclay sa pag-ingon, we will all die one way or another in this life, but we will rise with our Lord in the next life. Ang tagaan gayud o gibugaton ang kinabuhing dayon. Ayaw tagai o gibugaton kining kinabuhing kalibutanon. Kay ang tanan, kitang tanan, lumalabay lamang. Adunay mga tao nga gitawag og mga Epicureans. Alang kanila, their principle in life, eat, drink, and be merry, for tomorrow you will die. Alang kanila ang kamatayon, may katapusan sa tanan. Apan dili alang kanato nga mituo kang Kristo, kinsa misaad kanato sa kinabuhing dayon. Ayaw kabalakan, ayaw pagpadala sa lingla sa dautan. Salig sa Dios,
pangayo ug kusog nga gikan sa Dios. Mao kini ang makahatag kanato og giya padulong sa gingharian sa langit. Matod pa sa usa ka magsusulat sa libro about the reflection about the gospel nga si Father Albert Zelwicki, with Christ at our side, we will find the courage we need to overcome the crisis. Tinod mga igsoon, aduna gayoy mga krisis sa ato ang kinabuhi. Gingon pa sa mga psychology, in every stage of life, aduna gayoy basic psychological crisis. Duna gani, miingon nga, kung muedad gani kunutag mga 40 na gani, o sobras 40, o padulong bas 40, gitawag kuno na og midlife crisis. Apan adunay laing pasiaw nga term about midlife crisis, na mao ang hormonal imbalance. So kung mag-crisis gani kaing na lang nga, I am having a hormonal imbalance. Mga igsoon, ang mensahe sa Dios maghatag unta kanato og kadasig kalig-on. With patient endurance, we will come through the ordeal even stronger in spirit than we were before. Salig sa Dios, sangpit sa Dios, ang Dios maghatag kanato og kalig-on. Amen. Baguhon takaron ang atong pagtuon. Nagato kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, og nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. O Ginoong Dios among magbalantay,
Dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw nining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon, napaubos ug nahugno, samag nahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaon. Mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga maling kawas. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami, O Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa tabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, O Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruch. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasayloa kami, O Ginoo, sanglit pinagi sa mo mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mokaylap ang kangitngitan, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tigpatuman sa trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat o mga donasyon, gikan sa mga nangawat o mga nagpahimulos, pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasayloa kami, O Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan, nga maoy mo dumala sa among katilingban. Kaluyi kami, O Diyos, sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, ug bagyo. Apman ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon, iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabusog pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan, gimamaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga ang among mga katawhan nagpabiling kabos o nagsalig lamang sa mga hatag-hatag, usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpangita sa akong panagway, ug mutalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo, o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapapsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawadan ug paglaom. Kay gimugna mo kami, O Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban o bagong pagkatawo diha ni Kristo. Umali ka, Espiritu Santo, bag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi o sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagka matinagdanon, pagka maunongon, pagka maluluyon, o walay sukod nga pagka mahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa mong pagkatawhanon. Gamhan mo kami,
sa pagtukod og usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mopatigbabaw ang kamatuuran, kaangayan ug kamapuanguron. Ginoo kaluyi kami, Kristo luwasa kami, Espiritu bag-uha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Mga igsoon, magampo kita karon aron ang inyo gang akong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga mga gasa nga mong gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala ka namo nga nasa kinabuhing tunhay, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao, gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus, giluwas kami niya, gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. You
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumlubi Ginoo ay mong simbahan sa tibok kalibutan, himo nga mahingpit kami da sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, sa tanang mga pari. Inumdumi ang imong anak si Decoroso, nga imong gitawag ganha kanimo gikan niining kinabuhi-a. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikawng daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita sa amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Peace be with you. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang may nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog, aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ngadto sa inyong mga panimalay, ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ng Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadagi paambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo.